Aligo pa. Dikiligo lang ba? Dito. Dito tangan sa maligo no? Dito na idag nindot yung spot dito bay. Di ka ta malumos. Dili maboran na dito daw. Tara. Toy, tinawa mo. Dali ara di mo nakahukas oy. Kaligo ulit ka daan. Ikaw sa balay ba? Aw, tara. Halayda! Goodness. What? Karong adlaw dapat na natin mahalag nga. Jinder. Jimber! Asa pa iulat ninyo? Sipa na. Bos Kincin, asa naman ang biyo ngayon mong gingon? Pero tayo mo yung bukira. Ulat lang di mo. Saag na manggugta. Ay ate, siya nga sa muskilibo ng gibayad ni mo oy. Paabot lang ko dra sir. Maabot lagi ko sa tong destinasyon. Napoy makit-an din nga akong mga katribo. Sa mo man itong yulat dari? Abanti na punta. Sige, tara. Uya ni uya, kinita nga ay. Kincin, wala yung gingon ng mong katribo? Atay mga panuway, mga nagnaong. Oh, wala akong gingon ng mga katribo. Di mga gwapo no. Hindi ka tapang karniho na na. Pero magbinitag mga pagkaon. Di, lagi. Saligi lang ko. Hukur tegay! Hukitak! Dila sa mo! Dila sa mo dila bisa! Unsa! Unsa! Padulong man isto ang buskin Jin! Sa man ang istorya nila, di man masabtan mo mag mga nguho! Padulong gina sa diri kay nabaguhan sa itong sanina na to. Pero ako rin bahala na. Buti ka na lang inistoryahan buskin Jin! Oo gani. Kasabuti ka na. Lisod mo kayo na. Ano salig ko ba? Tanan ang istoryahan. Kabalo ko. Wow! Tira! Sige daw be, pasiklabi daw be! Saba, sige, tara. Sugato na to na. Tara. Tara. Biliban akong buskin Jin eh! Sus, ako pa. Wait, listen ba? Yan lagi sa mga nalik na sama ka. Dari sa mga. Hey, dari siapa? Ito! Hei, ito na! Ito na! Ako! What? Kala kaya, iwan niya sa mga. Iwan niya sa. Hei, ko sa kayo! Wa na! Nagininchik na! Nya, sabot pa ka ito buskin Jin! Isang sabton. Ada. Hey. Buskin Jin! Kasabot na ka! Sabot na. Anak sila, gwapo daw ko. Kaya tayo, gigayaga mo ni mga buskin Jin eh! Ano si gigayaga ng ano na sitwasyon ba? Delikado na kita ani. Bisa lagi kayo right ni. Hukit sa naka, weheso! Bitaw, sabi tayo tuyo ninyo. Kaya sa kabalo man ikaw Bisaya, palisulit-sulit mo. Wala man po mo nag-ingon nga magbisaya mi. Bitaw po no? Bugo jud mo. Nangita mig virgin ba? Kay halad na mo sa among rina. Nangitagin may virgin nga lalaki. Ug salamat wala namin yung gihasol-lasol. Kamu na mismo ning duol sa mong teritoryo. Tesa! Ew, yucks! Oh, bisa kau. Boleh tidak? Boleh. Saan mo ko ninyo? Up, jam.
atong duha, ang saan na to? Buda, sorry pa namin. Ilo mo. Hei, kikaw. What? Ano? Hoy, hoy, Ako sige. Noon saan mo? Ganun lang gusto mo ba? Oh no! Nawa na yung resulta ng mga pagara sa mga buwang. Resulta na pakiat ng mga buwang. Matay ng mga buwang. Ang pinangungan naman ito ba? Uy, nakainom ra mong tubig. Mo nakakiatin nyo, kamugiro kay mo. Hindi man kamo kabalom lang, oy. Siyempre kay, napaisugos mama sa buwa. Tara! Nakalumos na gaya, nakabuwang na. Tagam!